naman po diri ay murag nasaat naman ko. Oh, hello. Hello, boss. Naay bata diri ni Agi. Murag special. Mao na ni? Oh, bata. Maura si Ching. Maura ato target. Sige, boss. Ako na'y bahala ani. Basta ha, pantayin na ninyong tarong ni Agent Buten. Bibi, nasaan ka, Bibi? Kanang nakalimot ko asa yung balay. Dira Agi, Bibi, oh. Kanang pakahuyan. Dara? Oh. Okay, ito na ko. Bye-bye. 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 Sige, Bi. Amping, Bi. Karungo na unta nila ila trabaho. Kaya kung makuha nila tong bata, sigurado, madato na mitanan. Hello, Agent Butin. Padulong na dira. Asa na ko na diri ay murag nasaat naman ko. Bibi, ay kahidlo, kay kadlo. Gusto kang lollipop? Kailangan ko chocolate. Kung lollipop dito ah. Kasi ko lang si mong chocolate. Brown, lamig kay Brown. ito. Gusto ka? Favorite mo na. Bayo, bayo. Dito. Hello, boss. Nakuha na ako si Ching. Asa na tawag ko? Naang lollipop diri. Teka, asa man lulubab diri ah? Meron na, Wala pa meron lagi. na. Asa diri mo dapat diri ah? Ate ka mo kay. Hello, boss. Nakuha pa na si Ching, boss. Ang saan magkapatid kaya niyo ba? Tanaw itong bata nawala na. Ay, di na ito maglalis na Agent Boyet. Kaya importante yan, makita na to si Batang Cheng. Kaya kung di na to makita si Batang Cheng, tablo kasi may tabo. Sabay may tabo Agent 3. Agent Boyet, anyang may tabo. Lola. Pero Agent Ray, at mawala ganyan ang bata, putlan ta mo polo. Oh, di ba? Kung di na to makita si Batang Cheng, putlan tagliog ni Lola. Sala mo guna mo kay wala ka na minaw sa kuha. Agent 3, paminaw ba? Saman, Ang babae ito raw. mas maayo pa Agent Boyet nga duulo na to ng bayhana. Ayog dulo na to. Kay sumala sa reading sa atong radar, diri last si Cheng nakitaan. Tama. Tara. Hello, sir. Oh, sir. Okay na, sir. Ako bahala sa bata, sir. Excuse me, ma'am. Kanang, pwede may manguta na, ma'am. Nakakita ka diri ka ng bata. Unsa nga bata, sir? Katuway po! Kabawon sa ma'am, bawon niya ka na. Itong si Paton. O ka na, ma'am. Kita ka, ma'am. Ay, murag napansin ako ko siya, sir. Asa napita, ma'am? Pero padulong dito. Dito? Pero diri man lang. Wala kayo nakita niyo dire? Wala jud, sir. So na dyo dire. Diri agi to padulong, sir. Sige, salamat, mama. Ginaw kira, ma'am. Wait, duda ko anak niya, pero sige, tistingan natin siya. Ha. Uy, nanawag dasad. Hello, sir. Naabot si Agent 3 diri og si Agent Boyet nangita sa bata. Usa! Naka sila dra! Tarungan ninyo bantay na bata, ha? Sige, sir. Copy, sir. Sige na! Kay ako negosyo ako sa atimanon. Babay na, babay! Sabok kaya niya akong kwan. Ay! Nita pa biya akong bakal. Uy, dyan tugit! Nawala! Nawala! Saan ito pang tao doon? Dito ta! Dito na yan. Pamalan ako nadara. Nasa ginatago di adra. Hatid ko da. Natanawa Agent 3, di na nakalusot ana dira. Di yun nakalusot, Agent Boyet. Kaya tanawa mga mangrove. Di man ganito kagyo pilapil. Di mo to kalangoy dakan ako magtubay. Di mo to kabulo malangoy. Di po ito masunod na kaya ako kayang tiyan. Ilat tatong babae, Agent Boyet. Dong, papatuan ha, ang atong mga negosyo, di yun ato na pasagdahan, dong. Nga, kini atong, Matik na. punong diri ana dako kay dong, kini mga isda na ko diri dong. Oh. Baka kinaon ni kabalo man jud kana, ano, pinakabakay mo ipakaon dong. Hapon, lima. Karon Lima? oh, wala pa karon. Oh, kapag once magutman na sila dong, utaktas na sila ang baybayon. Ay, kabala ka. Oh, lain na sila. Yatiman ako to. Ako Oo. tong gitarong og atiman jud gihilot pagin ako to. Imano dire mo na itong mga isda dong, ha? Unya ka atong mga manok dong. Kublusan na to itong mga manok dong. Kapabira na kagad og negosyo dong. Libog na kay kung say unahon jud ako ini dong. Ayaw kabala ka la. Kay tanan kahiyupan nimo gatiman ako. Ay, maayo dong. Very good, very good. Ay, kabala ka nung kanana kay sunod award ako. Nagkanta kay Baybon. Ay, nice. Oops, lain pa yato la ba? Ang imuhang mga agent ito, kumusta man to? Si Agent Boyet o si Agent Ray? Nakita na nila si Ching? Ay, sus. Pagkabiri ko. Maayo dahil dong. No? Kaya pariman. Di ko na mo ba? Ayan, Sige, una. kandali lang ha. Katawagan ako to. Sige. Simula. Si Lola? Hello, Agent Trey. Kumusta naman to kung di pa mantayin sinyo si Cheng na akong apo, ha? Na si Ching Drill ay. Nag-uban mi. Wala ay, nakuhan, pickleball mi. Na pickleball mi sa dagat. Ha, mulot. Mukha na muntol man pod. Ay! Sige. Mayo.
Oh, yeah, kabalakala. Okay, kung kabalo na mo ha, kung di na ninyo bantayan, ay putlang kayo mugliog, ha? Kabalo na mo. Grabe, pagka-harsh ni mo, Lai. Putlan og liog. Dalas go sa putlan. Mas maayo na nagkasingabot ha, kay, ha? Si Boyet raw nahala. Si Jen Boyet, yun ako munahon, ha? Kabalo na mo. Ay, di pwede na. Duwa ta. Ila, Jen Tre, nawala ka! Lala! Oh, sige lang na, kasi nawala na ang signal ato. Sama ka nga. Ayo, sige, kwadra. Pakita na to si Juan, si Batang Cheng. Tara, pangitaw to. Tara, tayo tagliog ka na ron. Tara, dito ta.